Dug palihog atong basahon una ang Santos Ebanghelyo before ta magsugod. Ang Ginoo manaak kaninyo kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumalat ni San Mateo. Samtang naglakaw si Jesus taplin sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang duha ka magsuon nga mananagat, si Simon nga iganlag Pedro, si Andres nga yang igsuon nga namukot. Si Jesus mingon kanila, kuyog kamo kanako og tudluan kamo sa pagpanagat sa mga tao. Diha gibiyaan nila ang ilang mga pukot o mikuyog kanila. Ipadayon siya paglakaw og nakita niya ang laing duha ka magsuon, si Santiago ug si Juan, mga anak ni Zebedeo. Didto sila sa ilang sakayan, uban sa ilang amahain, nagpuna sa ilang mga pukot. Gitawag sila ni Jesus ug diha gibiyaan nila ang ilang sakayan ug ang ilang amahain, mikuyog sila kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. So karong paluglingkod, Happy Fiesta. Karong adlaw, fiesta ron ni San Andres. Pasalamatan ni Father Lucas nga ug si Monsignor Ratso. Arutsa. Narambol man ay, no? Daghanong Ratso, no? Rutsa. Ato silang gaan sa masibang pakpak. Unya kita nato nga simple ra jud kayo kumbento nato diri, no? Unya pasalamat ta kay karong sunod mga adlaw nindot na ang atong kining atong parokya. Bunang doon na tayo raffle draw. Karong Pasko man, no? Second prize. Ang first prize, ang first prize, ano eh, no? Ha? Ansa? Kuhaunon pa. Kabaw. So karon atong hisgutan ang Advento kay ugma first Sunday of Advent na. Advent ang pagpaabot na until December 25 na itong pagpaabot sa ato Ginoo. Na unsaon man nato pag-prepare karong Advento aron ang atong kalipay makumpleto. Unsaon nato ang atong kalipay unsaon nato pag-prepare sa Advento aron ang atong kalipay kompleto. Masara jud muduol ta ni Kristo diha sa iyang mga sakramento. Amen. Balik ko na ko aron mahimo tang andam sa Advento yang atong kalipay kompleto, atong duulon si Kristo sa iyang mga sakramento. Masig pila na mo kaadlaw mga umpisal, usahay ang atong confession, panahon raman sa hapit na mo matigbak. Tinoo dili. Bitaw. I hope apil na sa atong preparation kay ang makalipay de sa Ginoo dili ng inyong dayan-dayan, kanang inyong series, dili na may makapalipay sa Ginoo. Kanang inyong Christmas tree, dili na may makapalipay sa Ginoo. Ang makalipay sa Ginoo kung si tatay nangumpisal. Kung si nanay nangumpisal. Kung si ate, kuya, tibuok pamilya, lolo, lula, nagpaubos og nangumpisal. So, hinan ninyo. Muna'y essence sa Pasko. Ang uban po mga niya, nangumpisal lang ka.
pasa ko. Mao ba na Pasko? Nya, manimba taron, pasa ko. Mao ba na tinuod nga diwa sa Pasko? Dili. Misagwa kay decoration, pero niduol ka sa iyang sakramento, puno ka sa kalinaw. Puno ka sa kalipay. Amen. Pero wa magpasabot nga puno ka sa kalipay, wa kay kasakit. Uy. It doesn't mean it is an absence of suffering. It doesn't mean it is an absence of trials. Nganong puno ka sa kalipay tungod sa Ginoo. Nga ana-ana sa imong kasing-kasing. Kung ang Ginoo ana sa imong kasing-kasing, puno na ka sa kalipay. Tanawa ning mga dato kaayo. Chirag mugot. Kaya ilang kasing-kasing puno sa bahandi aning kalibutana. Matod pa sa usa ka pari ningon siya, the intensified suffering of the people is man-made. Balikan ninyo be. The intensified suffering of the people is man-made. Naman tay man-made Faris. No? Nakaanto na ba mo? Naapo tay man-made suffering. Hapit na ba eleksyon, no? Ikihan na ba sa mga kandidato sa Valencia? Okay ra. Kihara mo. Ano man, wa ko mahadlok nila. Ang mga kandidato nga mamalit, man akong post ron, ang mga kandidato nga mamalit, ang katawhan, mudubli ang ilang kasakit. Mga katawhan, bisag gipit, ayaw ibaligya inyong buto. Aron ang atong kinabuhi, dili mo samot kapait. Uy. Dito sa Valencia, nibaw ba mo? Nga akong ipapriso ang mamalit sa buto. Kay kining eleksyon mo ni hinungdan o sinugdanan sa korupsyon. Uy, ang mga politiko dito, suko kayo nako. Pero ang ubang politiko, lipay kayo, kini. Para majubi kwarta ba der. Sumabahin jod. Panang nga, ikihan ako nuko, ang unang politiko, grupos mga politiko, ipatawag ko nila. Nga mga tubang man ko. Naghan man kay kog question. Nga maglisod sila tubag, wan ako nila ipatawag. Nagduha-duha na sila. Sunod, ilang move, ikaduhang move nila, sip-sip, ito anas obispo. Nagpadaan, nagsuwat, ipatawag na po ko sa itong obispo. Nyanto ko, asa man sila? Asa man ni nagreklamo nga wa, dire. Pwede din na. Mga talawan. Pinadayag 21:8, why talawan? Makasud sa langit. Amen? Uy. Namay politiko dire, paminaw. Muna mga katawhan sa Diyos, ikatulo nilang attempt, padayon magapunta, kung inyo ming paliton, mapriso ka. Sa ito slogan mo, kung inyo ming mapriso ka. Kamo ko na be? 1, 2, 3, go! Nag-iya-iya ra. Kaya-iya. No. Balik ka na be? Butangig kinabuhi. Mura magipangkabuhi. Ayaw mo kahadlok. Dusi ra sila kabuok. Pila ta kabuok. Libo ta. Amen. Dapat maminaw sila nato. Okay, public servants sila. They are not public master. Uy. Kihara mo. Challenge sa mo, dali-dalian rin yung kiha kay live ba
galing kumadlok siyawa, kamo pa. Uy. Dali-dalian ang kihan ninyo kay mosumbalik ra ba ko? Nag-meeting nami sa regional director sa Comelec sa Region 7 kagabi. Father, nakoy teknik aron madali ang kaso. Usang buwan doon na resulta. How mo ba? Ya regional director to nag-advise na ko. Unsa po'y paagyan na mo? Secret. Bantay mong kandidatuha mo. Anong kusog kay mo mamalit? Yang inyong sweldo, dili man kabawi. Uy. Nya managan para ba sunod? Nya dagko gapog palit. So, wa jud ni malkanse ni mga tawhanan eh. Kaya di naman mga naok. Mura pog mga albularyo. Before mamatay, ipasa. O sa ipagtuon niyo, kamura ang kamao nga pamilya diris lungsod nanto. Wanay lain. Uy. Political dynasty is the source of corruption here in the Philippines. Tinoo dili. Ako masuko with feelings na ako. Tindog katawan sa Diyos. Ayaw mo kahadlok. Ang mga politiko, suko na nako. Nang lupad na ang kaspas kapungot. Kaya naman, doon na credible nga tao nga way kwarta na mahimo na tong leader. Gikan pa sa pobre. Amen. Unsa to itong slogan? Unsa to? Inayon na to ha. Ato-atoran niya. Kung imo ming paliton, mapriso ka. Unya, ang unad ay natong step, criminal case ang atong ipasamtal. Duha man na, disqualification o criminal case. Di lang tanang disqualification. Aritas criminal case, kaya automatic man disqualify sila. Uy. Naibaw na ko, no. Itudluan man ko ni attorney Pital ko rin. O sa regional director sa Comelec Region 7. Nakibaw sa kog, asa na ko i-file. Parang usang buwan na anay resulta. Oh. Kung mamatay po sa Darwin, okay ra. Para masantify ang buhol. Pag-usugod lang ko sa Valencia. Kasi Kristo, 33 man nagipatay. Pila edad ni Kristo? Kasi Father Darwin, 40 naman. Nilapas na ko. Pwede na ni Patyon. Amen! Ayaw mo kadok mga matay tang tanan. Kamu mga lula ka may mag-una. Ihapit na mo. Napoy lula na yun. Simba ko kapader. Ayaw hadlok. Ayaw hadlok lula kay utsinta na ka. Hadlok kay pong kahapit na ba ka. Tinoo nila. Ato ning buhaton para sa inyong mga anak. Amen! Ato ning buhaton para sa inyong mga apo. Amen! Atong pakpakan ang atong Ginoo. Magsugod na ko. Ano man, parang doon na ko yung mga secret agents ron. No, sa akong mga parokya. Doon na po ko call center agents. Ang sabi ng mga trabaho nila, ang call center agents, mo ni mo paligon sa mga secret agents. Ayaw mo kadlok. Doon na natay walo ka, abogado. Doon na po support sa Comelec. Doon na po support sa kapulisan, AFP, mga maestra. Siguraduha lang mga politiko nga inyong makuha ang 100% nga simpatiya ninyo. Hindi naman pwede. Hindi na makuha. Nya duha ra ba ka witness ang gikinahanglan. Unya, kining akong mga secret agents na to, naras mga baryo. Gamay ra pud sila, na baryo do na 500 kabuok. Nyag mao ni matagas kandidato, knock-out na ka. Unya, kung ma-proven ang criminal case kanang substantial nga proof and evidence na anato, usang buwan di ay humanang kaso. Mapapriso na nato sila. Unya, ang disqualification tungod sa criminal case, permanent ang iyang disqualification. Dili na sila kadagan pag-usap. Uy, tak-tak, family dynasty. Yes! Amen! God is good! All the time! Ayaw mo kahadlok. Masa itong slogan?
Kung inyo ming paliton, mapriso ka. Malikon ko na to, be. Magduduha pa maning uban. Yati, wala natin pampalit bugas, ane. Nya, Father, wa man mi palita, Father. Kaya nga, no, Father, linya man ko ini. Kanang gipalit, kanang di linya. Kamaupod. Ang iyang logic, wa matunong. Nag-justify sa iyang sayo. Ayaw nag-justify. It is an evil one. Nya, karindot dito sa akong mga parokyano, kasi silang inadawata lang kwarta, ha? Pero, ayaw nyo gastua. No, mahimo mong statement, ako may mo complain against nila. Unya, patas tang tanan, wa tayo gidapigan. No? Nya, daghan pong politiko na lipay kaayo. Labi na tong way kwarta. Ayaw, di na, takaibalhin, Father. So muna, ang atong krusada labi na, sugod lang ko sa Valencia, no? Kay, kung makauyon ang kadaghanan mo na itong pagsumpo sa political dynasty. Ang amahan mo ay mayor. Ang asawa mo ay vice mayor. Ang anak, kagawad, kuwang na lang jug maid nila. Ilang ipaapil. Gihimo na ninyong milking cow ang politics. Lahi naman mong tinanawan ako. No? Bahala mo. Amen? Manang matud pa sa balaang kasulatan, akong basahon ni, ngindot kayo ni ang giingon, ganong sabak ko about politics. Kaya nga naman, kinahanglan na Diyod, na mo tindog ta kada adlaw, mo educate sa mga tao, parang mo taas ilang value. Kaya gamay kayong values mga tao ron, mapalit lag 500. Tinoo dili. Yakin sampoy, butaran na to ani, straight. Okay, straight po among mga plano. Why maka? Papa. Mao nang atong mga project, substandard. Daghang substandard. Tinoo dili. Tinuod na. Tinuod na. Munang mutindog na ta. Unsa gisulti ni Saint Paul, indot kani ang saying, 2 Timothy chapter 4, verses 3 to 4. Sugar-coated preaching. Isa to? Sugar-coated preaching is dangerous to your soul. Isa to? Is dangerous to your soul. It is better to speak the truth. Isa to? That hurts and then heals, than falsehood that comforts and then kills. Uy. Wala mo sulti dyan tas tinuod. Mingon pong uban, nganong nag-apil-apil mambog ka? Uy, di ba? Ay mangunta na, nganong nag-apil-apil man ka, Pader? Wa ko mag-apil-apil. Oy, ni apil jud. Yang nang apil-apil di po na tinuod. Ni apil jud. Para sa kaayuhan, sa katawhan, sa Ginoo. Wa man ko mag-promote og politiko. Naman gusto nga ang akong gi-promote is clean, honest, and credible election. Wa ko'y gi-promote nga politiko. Amen. Uy. Katong katugon, katugra mo. Nyahangyo ko ninyo katong katugon ayaw taon mughagok. Kaya makadisturbo po mas yung tapad nga uturupong natug. Tuduan to mo kanta ha. Parang natay theme song before tabang mauli. I'm here because you're here, because we are here, because God's here. God's here, that's why you are here, that's why we are here, that's why I am here. Amen? Balik ko na ba? Kus kayo yung tingog ha?
I'm here because you're here, because we are here, because God's here. God's here, that's why you are here. That's why we are here. That's why I am here. Amen? Yung kalimutan na ha? So, karong advento mga kaigsunan, ang ato kalipay makompleto kung duulo nato si Kristo diha sa iyang mga sakramento. Muna mga tantay, mga nanay nga niya dinhi karon, dako kaayo na mingon mo wa na kalinaw ang akong kinabuhi, wa na kalipay ang akong kasing-kasing. Si Kristo ra may makalipay nimo. Di ko mo simba ron, tambok ka din ang kabaw nga way simba-simba. May man ang kabaw kay wa may kag. Nga ikaw, naday kabaw nag-celebrate og kalag-kalag. Wa man. Kita ramang tao nag-celebrate, anak, kay naatay kag. Naay kag ang kabaw, pero di para sa ato, mortal, ala soul. Ang ato is immortal soul. Why? Pagkahanaw. Muna nga, ang tao nga wa moduol ni Kristo, kanunay sa pagpakasa, buhi pa siya pero patay na. Nagingon ni San Pablo, Timoteo, na nagpatuyang sa pagpakasa nga byuda, buhi pa pero patay na. Ang iyang kalag di ay, wa na kinabuhi. Pero naagapon God, ang kagoy kay di man wa. Ang pagkamatayon sa kalag, dili mawa. Ang iyang kamatayon, the absence of grace. Unsay kamatayon sa kalag? The absence of grace. Nga asa na ito madawat ang grasya? Diha sa sacrament. Sacraments are instituted by Christ to give grace. Unsa nang grace? To give life to the soul. Unsa nang grace? The divine life of God. Unsay grace? When you receive the sacrament, kining Eucharistia, when you receive the sacrament, you receive life. Not an ordinary life, but a life of abundance. Di ba? Ya, daghan man nato, di ka simba, kay namuwad. Hindi siya kumusimba ron, kay init. Mamuwad siya ko. Di bitaw na mo dagan ng simbahan. Tinood, dili. Di sa kumusimba ron, kay magdaraw ko. Si San Isidro lagi. Hiba mo si San Isidro, nindot kaya kinabuhi. Before siya muadto sa iyang umahan, sa buhaton niya, musimba. Nagbagulbol ang mga kauban niya. Masam ni si Isidro? Di man mo mutunong sa oras. Managisumbong siya sa iyang amo. Yung pagtanaw nila, mas dako pa mag-agi si San Isidro kaysa sayo na ni trabaho. Nga naman, mudubli ang imong kusog kung uban nato si Kristo. Mudubli imong pagka-productive. Suway, kidaghan man karon nga mo bangon ra, nga di kaluhod, di na mo manguros gani. Pre. Di ka panguros, pre. Ansay ni kawas, pre. Surprise na huna-huna. Tinood dili, di gani ka panguros. Pre. Unsay ni gawas, pre. Tinood dili. Yang makadaog pod, sos, tibuok silingan, mahibaw. No? Pakaon ta ng silingan, no? Pre, nadaog ko, pre. Painom ta ng silingan, uli, nahurot na pod. Ano so? Lipay kayo siya pagkabuntag, pagkakapi. Unya, kani tayo ini pre, kay humot kay ni pre. Tayo ini pre, kay humot kay ni. So, ang 1,000 gitaya niya. Wa man na mo gawas pagkaugma. Di ba kung makadaog ka, tibuok silingan mag-celebrate. Unya, kung ikaw mapilde, ikaw rang usap mag-celebrate na anak ko. May paywa na ko gihurot. May paywa na ko gihurot. Yan makadaog po, kanong
Anong gamay ramang pud? Uy, giurot ang tato. Why katagbawan? Tinoo dili. Pero si San Isidro Labrador, tungod kay, wala nindot we need to start our day with God, not with gadgets. Uy. Let us start our day with God. Kneel down in your bed to honor the Lord. Thank you, Lord. Buhi pa ko, Lord. Nguros ka. The name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. You consecrate your day. Munil down na kag 2 minutes diha. Lord, gibuhi pa jud ko nimo, Lord. Raban jud ko'y klaro. No. Niyahin taon ng tibok adlaw nako. Amen? Kneel down. And the Lord will direct you. And the Lord will guide us. And the Lord will inspire us. We are inspired by God, not by money, not by power, not by wealth, but by His divine presence. Uy. Kung naluya ka ron, because you are inspired not by God. No. Sa una, bago pang minister, sus, di jud mulingi oy. Bago mag-uniform, no. Bagong gi-install ba, no? Na po'y mga choir nga bago pong na member sa choir, la, sig practice bisag way practice, mo practice yo siya. No. Ya bisag inig uli na sila ha, kanta gapon siya, bisag nasa CR na hallelujah, hallelujah, hallelujah Lord. No. Hallelujah, hallelujah, hallelujah Lord. Kadugayan kay nangaluya, nangaluya, nangaluya. May lang sa sugod. Full of energy. Ngano man, posible. Ganong dasig ka karon because of curiosity. Posible dasig ka karon because of money. Ganong dasig ka karon because of power. Napangutan na karon, why you are inspired? Is it because of the divine presence in our heart? Abi ninyo, kung ang divine presence may nag-inspire, nganong ni amo dinhi, you receive the grace of perseverance. Amen? Wala ito pangayuos Ginoo karon, labi na karong Adbento. Ang makapahatag o kalipay nga kompleto, kung kita muduol ni Kristo, mugakos ni Kristo, diha sa iyang mga sakramento. God is good all the time. Atong pakpakan si San Isidro Labrador nga mahimo untang modelo natong tanan. Kay ba mo, generous kay si Saint Isidore. Unsay bunga siyang uma, andam siya mo paambit sa nanginahanglan. Ganunay siya mo paambit. Extreme ang generosity ni Saint Isidore. Di ba nina? Extreme gani inyong generosity. Extreme sad ang blessing maabot ninyo. Kaya doon na may tulo ka liter T. Pila ka T? Tulo. Time, talent, treasure. Aron mahuman atong simbahan, likayi ang ikaupat nga T. Tihik. Nangatawa yung mga tihik ay no. Likay na. Kay di mahuman ang atong simbahan. Look at Saint Isidore. Iba mo? Dahil mga kabos ni adto sa ilaha ug si Maria na santo sa diyang asawa. May tiglungag, ningon din siya, Maria, natay mga bisita, way kaon, paglungag. Sa Isidro, wala na tayo bugas. Wala na tayo pagkaon. Hurot na. Sa dapa lagi na. Dito na kogikan. Sinaw pas imong simod. Ang atong sudlanas pagka. Adto balik ka og tanaw. Nasyak ang iyang asawa. Ngano? Ang sinaw pas simod nga sudlanan siyang bugas na puno na sa mga pagkaon.
because Saint Isidore is extremely generous to those people who need his generosity. Amen. Atong pakpakan. Ang Ginoo, ing na imong tapad, extremely generous ba ka? Ay nako no. Or extremely tihik. Duha ra rin, no? Muna nga, luoy di kaya itong simbahan, no? Labi nang magbaha. Murag, matud pang father, submerged yun. Labi na ng atong kumbinto in town, submerged sa tubig. Nang napuno na taong kunonis mga lapok ni atong simbahan. Pero ako po nagisulti kay namatay mga followers sa YouTube channel nato, niya mong tabang. No? Any amount nga inyong ihatag, interview po kong father, any amount nga inyong ihatag dako na nagkalambuan para sa atong project. Kanang duha ka pare mo, di man na tag-iya, mulabay raman na. Para dyan na ninyo nga taga dinhi. Amen? No, dili na para sa mga pari, kay it is our church. Ningon mo ito nakalimot ko teksto ni Osias mo to. Ningon ang Ginoo, kamong mga katawhan, nagpanindot lang mo sa inyong bahay. Tanawa akong balay. Berting luuya. Pero kamo, nagpanindot mo sa inyong bahay. Gikalimtan ninyo akong bahay. Kay kung inyong atimanon ang panimalay sa Diyos, iya sang atimanon ang inyong panimalay. Amen? Atong pakpakan ang Ginoo. Unya, kini si Saint Isidro, ako nabasahan niya, ba na inumduman niya, para madasig mo pagsampit sa iya, ha? Kamo, I hope, tanan ninyong balay na ay image si San Isidro, ha? Kamuray parokya, basig na iuban din eh, wadyo San Isidro. Butangin nyo, the whole families, all families here in Busao should have an altar. Napoy altar na tinustos. Sama na may tinustos. Napoy gibutang nga numero sa ilang Bible. Namura. San Isidro Labrador, Mama Mary, Holy Family, palihog gamig altar ang inyong balay. Yan, ito mo mag-ampo. Before mo lakaw, mag-bless mo kog tubig ron, butangi ang inyong kwarto, o gamay nga holy and exorcism font. Kanang font ba? Font. Kanang gamay, badong mo lakaw, do a sign of the cross. Before mo matug, i-consecrate ang inyong mga anak sa holy hand exercise oil. Hinay-hinay tamabago because we use the sacramentals of the church in a proper sense. Amen? Nalipay mo wa? Daghan po iyang ayuhon. Uy. Kay daghan man nato matug albularyo. Kita mamuna itong kultura, di ba? Pero sayop na siya, naikauban na to from Daan Bantayan, si Sister Catherine. Ito dito sa gawas. Si Sister Catherine, karong sunod January, magpakasal na sila sa iyang forever. Siman. Nakauban na to siya karon. Unya, nahitabo niya, ang iyang mga bukog, di ma-explain. Murag dunay martilyo nga, tanang bukog niya. Gikan sa ulo, adto sa kinaubsang bahin siyang lawas, na ay magdukduk. Murag gidukduk og martilyo. 15 na kaalbularyo ang iyang giduol. Nagibiduangan pa siya sa mga albularyo. Unya, gawas nga dunay magdukduk nga martilyo sa iyang mga unod, sa iyang bukog. Ang iyang perting sakita. Why diagnose sa doktor? Why finding sa doktor? Grabe, no? Di pa siya katog. Nagawas nga di pa siya katog, ang iyang tiyan, perting sakita, nga normal ra ang tanan. Murag ulcer nga grabe bitaw? Severe nga ulcer. Di siya katog tungod sa kasakit.
Pag adto niya sa office, unang i-process na to, o ang naitabo makaigsunan during exorcism, ang iyang o, ni murag valley dancer, no? Yang o nas ubos, ang iyang tiil nas, letter U, no? Padung na siya mulutaw. Uy, Satan is real. No? Kalo is Ginoo gi-serious na to, ni-participate siya. Matud pa niya, Father, wa na magdukdok sa akong mga kabukuran, ng mga martilyo. Wa na po'y manusok ng mga kining murag dagom sa tibok niyang kalawasan. Karon, normal niyang tug kauban nato ron, pwede niyo ma-interview. O wala na tanan tong iyang gibati, atong pakpakan. Ang Ginoo. Makomplito ang atong kalipay sa Advento kon moduol ta ni Kristo sa iyang mga sakramento. Nalipay mo wa? Nya kamo day mga tatay, paminaw mo mga tatay, isurrender ang inyong mga habak. Uy. Isurrender ang inyong mga orasyon. Tambal sa laing nana. Kaya nga naman, dili nagikas Ginoo. Ako mong basahan. Ningon si usas mga banggiitang santos, si Saint Irenaeus, the occult arts are diabolical operations. Occult is occult healing, faith healing. Matud pa niya, the occult arts are diabolical operation. Kisay nag-operate, ana? Diabolical. Munang pag-exercise na ko ni Catherine, kauban na ito karon. Pero tindaghan ng yawa, sud siyang lawas. Tell me your name. Daghan me, Darwin. Daghan me. No? Satan is real. Ingnon sa mga tao, wa mo kitag yawa, Father. Di mi mo tuo. Because it is a spiritual reality. Dili makita. Kanang hangin, di mo pud makita. Di po ka mo tuo. Nya, kita kas imong tinae. Sawa, ay tuo pud na kay tinae. Yawa man kakakita. Kita kas imong tungol. Sawa pud, ay tuo nga na kay tungol. Wa ka kakita. So bisag wa ta kakita because it is an actual. It is a factual. It is a reality. Di na mo object niya na. It is a spiritual reality. Kagahapon nag-exercise ko. Karon open man ka pa na office. Ugma mo. Kaya naman ko diri, nakiguban ko ninyo. Wala nga, anita bo, kagahapon, during exorcism nanto, sa usa ka babae, kuyo kaayo. Grabe ang lulo di ay. Ikaduha na akong gi-exercise siya, naulian na siya kagahapon. Ang iyang lulo, banggiitan ng albularyo. Tagadiin man ni sila ha? Taga-Alicia. Taga-Alicia. Ang iyang lulo, 40 na katuig, 1984 pa nagsugod pagpanambal. Daghan kay siya gahom. Daghan siya gipangayo. Because occult arts are diabolical operations. Ano sa to? Diabolical operation. Kasi nagsulti, si Saint Irenaeus sa tuig, ng tuiga, 130 to 202 AD. Dugay na kayo, no? Santos pa na. Ma-amaze man ka sa mga occult powers. Kaya nga naman, matinuod man po. Di ba? Dan na po healing. What to see? Si tatay. Kibaw mo ang iyang apo, mawajod during exorcism. Akong inas tatay, tay, kung di na nimo i-renounce, magpabilin ang demonyo sa imong apo. Sa to, para ba ko'y gibilin nito, Father, kay kung iyatos Ginoo. Mauling wild pa ni imong apo. Kagahapon, yung gidana tanan, yan ang gisurrender. Ugwa na mag-react iyang apo. Well, for 40 years, daghan kay sa gahom niya extraordinary. Nga wa na to. Di ba ma-amaze ka? Uy. Wala akong sige sulti ni Saint Irenaeus. The occult arts
are diabolical in origin. The occult, Saint Tertullian, sa 160 to 220 AD, occultism is a worship of demons. Ay, usa ka, kanang atong, ako pang interview na, kanang atong security guard karon sa office, kana siya, grabe gahom. Di madutlag bala. Di madutlag kutsilyo. Di madutlag sundang. Munang isog kay siya. Example, dunay usa ka tawo nining lugara nga hambugiro kaayo. Mahubog na niya maghermentado. Yan ang duulon. Brad, isog ka? Day pisi. Hikti imong hawak, hiktan po na kung akong hawak. Tag sa taog, kutsilyo. Magdinunggabay ta. Kinsay una na tong kamatay. Way daganay. Ano man? Di siya madutang. Ipakita po sa mga video niya, yung mga kauban, di jod madutlag bala. Nya yang asawa, nagpaminaw man na to. Siya, tanawa ring, reels ni Fatid Darwin. Siya yati ng parianak. Ilaptanon! Berarti nang sukuan ako. Ilaptanon! Yamar ng parianak. Ginoom po. Diba? Kasi gisulti dire. Diabolical operation. Occult arts are diabolical operation. Yes, demonyo. Yama ng parianak. Tanawa rin among Latin dire. Naamay nga sa Ginoo. Therefore, iyamis Ginoo. Diba? Na-convince po siya, kaya naamay nga sa Ginoo. Pero unsa may nakaluwas niya mga igsuon, kanang atong i-bless nga oil ron. Human sa pag-bless, gida sa iyang misis, ngadto sa iyang bana. Gihapla sa likod, mingon iyang bana, ine. Unsa man ang imong gihapla sa kong likod? Ine. Sa huli, ang exercise oil man imna oh. Pag inom niya, ang mga yawa, walking possessed man siya. Tungod sa gahom nga naan niya, nagtuo siya gikas Ginoo. Diabolical operations. Kung saan iyang gahom? Diabolical operation. Kinsay nagsulti na? Saint Irenaeus. Gipainom og holy and exercise oil. Pag inom, suka-suka. Kaya ba mo, ang iyang gisuka nga tubig, lapas sa balde. Ang iyang giunom, gamay ra kayo nga tubig. Pero nahibong silang tanan, nga ang iyang gisuka, labaw sa iyang giinom. Pag adto niya sa akong atubangan, kurok. Before gida sa akong atubangan, ang mga yawa ningon, never, never bring us to Darwin. Uy, nakaila din akong yawa, no? Sama na sila follower sa Facebook, subscribers sa YouTube channel, mga buzzer. Karon, naundang man siyang trabaho kay tungod sa iyang sitwasyon. So, completely liberated na siya, completely healed na pod. Nya na siya nag-duty sa atong opisina karon. Madutla na nagkutsilyo, no? Just imagine ha, di siya madutlag bala, di siya madutlag kutsilyo, dili siya madutlan og sundang, pero nadutlan siya sa sacramentals, sa simbahan. Ingon ana kabalaan ang mga sacramentals sa atong simbahan, atong pakpakan ang Ginoo. Usa ka mananagat, doon ni amigo nga, grabe, bagitang albularyo. Ug close kay sila. Niya kining maong bagitang amigo na ko mananagat, ni adto naminaw sa maninyo, nagpa-bless og cross, medal, asin. Niya kato yung mga medal, iyang kipamutang sa iyang balay. Niya doon na siya, amigo kayong albularyo, bisan asam adto yun na. Amo adto yun sa ilang bahay, kay close kay sila. Unya, doon na po siya Benedictine ring. Nagpa-bless siya. Tingaman siya kay katong amigo niyang tambalan, inig anak niya sa masabdihan ba? Usa nga na? Masabdan. O, sagiran. Ingon man, magitang albularyo.
unsa din ang imong nasa imong kwan init lagi. Init lagi na. Na-shock siya. Siya kuyawan ning mga sacramental sa simbahan, no? Dili day sila kanang mga demonic kayo nga mga albularyo, occult. Dili na sila ka where dili na sila kaharong sa mga sacramentals. Nya, yang invite ang albularyo. Pag-invite na sa albularyo, sa pre, migo mo kayo sila. At tatas amo, wag kuanta. Yan na may pamutang ang mga medal dito. Sa pre, di naman ko kasud sa inyong bahay, pre. Sa anong di magkakasud? Hayag kayo. Kinahayagan. Di ko katutok sa inyong bahay, pre. Sa imong ibutang diha. Ya, dito siya ni-share na ko. Na, Father, kung ang mga Katoliko mahibaw lang, unsa ang anaa sa sacramentals kung i-bless sa tanang mga pare. Itong pagpakan ang Ginoo. Hangtod karon, wa nakasud ang albularyo. Uy. Grabe, no? Yung one time, nag-abot si Father Darren, ugang albularyo. Nag-request pa itong usa ka, kung ano yung masakiton. Unya, nauna ang albularyo na ko. Unsay na tabo mga igsuon, perting tago sa albularyo. Hindi ko ato na yung exercise inyong balay. No? Unya, nagbukot ang albularyo sa habol. Ingon tunto kaya, Father, ang albularyo ra ba na? Ano nagbukot man ang habol? Luk mong madadarwin ang albularyo. Hayrang siya itong niya ba? Basta hayrang kanyawa, di nakaharong og pari. Di nakaharong sa itong mga sacramentals. Nalipay mo, wa. Dili na anting-anting ha. Mauna ang kamatuuran. Amen? Yun nga, pag exercise na ko sa balay, tuyok na ko dito. Ikaw, kinsa man eh. Na may tao nagbukot. Maunang albularyo, Father. Sige. Berting utong-utong atong albularyo. Tago man to siya, oy. Accidentally, nagkaambot man mi dito. Muna nga, I hope mo-follow and subscribe mo sa to YouTube channel. Daghan kay mo makatuunan. Kaya kung daghan ta makatuunan, daghan ta matabangan. Kaya ang tatay ug nanay, by virtue of your baptism, you receive the power of Jesus. Unsa to? By virtue of your baptism, you receive the power of Jesus. During this, you receive the sacrament of confirmation, you receive additional power of Jesus. Grabe, no? Strengthening the gifts of the Holy Spirit. When you go to confession, you are purified by the grace of the sacrament. Diba? Magkasasama tandag ko. Pero kumpisal ka, you are purified again. Amen? Kung ako giinan ito mga kandidato dito, mangumpisal mo before mo mangampanya. Kaya aron makadawat mo grasya. Yung grasya sa Ginoo mo makausab dato dili kita. Amen? Doon naman ko itulog ka nga solution ng paagi aron mahunong ang vote buying una. Spiritual sense, spiritual solution. Munang akong gi-invite sila for confession. Ikaduha nga sa spiritual solution, i-deliverance na ko sila. Uy. Ikatulo, i-exercise na ko ang Tibok Valencia. Kanong March 28, magsugod ko exercise sa Tibok Valencia. Ang mga balays politiko akong hunungan, Exorcismus Te. I cast you out, unclean spirit, the spirit of corruption, the spirit of vote buying. Yung mga tao po na naman, the spirit of vote stealing. I command you. Ina na exercise yun among lungsod. Mag-exercise ko. Dinoon, March 28. Manay spiritual solution. Yung ikaduha is moral solution. Wanang atong ikatikay sila. Wanang saba ko karon hantod ni Mayo. Mahunong lang ko nagkahuman na sa eleksyon.
Okay? Kay baga namang kaayo ang konsensya sa katawhan sa Dios. Di na madag-os ang wali lang. Tinoo dili. Ningon putong ubang mga minister, ubang mga program, di naman yung simbahan ng pariana. Okay ra, who cares? Ayaw mo panimba kay fanatiko mos politiko. Dili na mo ka kritiko. Tinoo dili. Kung fanatiko ka sa politiko, dili na ka kakritiko. Tinoo dili. Hangyo ko ninyo, tunga na ta. Kung musuporta mo sa katawilan good. Ay mapag-away. Yan naman, atong ihalad to kinabuhi ni Kristo dili sa tao. Amen? Tanawas do tertig si Marcos ron. Unity marabanta na. Nabungkag ng unity. Yan naman because they are blinded by power. They are blinded by wealth. Both of them. Angay pakugon. Why mapili? Because of vote buying. Because of the greediness of power. Minsan may demonyo sa mga hakog. Mammon. During exorcism, I encountered the 7 demons. Asmodeus, Mammon, Leviathan, Lucifer, Satan, si Beelzebul, si Belfigur, ng mga tapulan, ang mga yawa sa tapulan, si Belfigur. Yung tapulan na imong bana, ay spirit of Belfigur, I command you to depart from my husband and go directly to the foot of the cross of Jesus. By the way, kamuta na makadeliverance mo as long as you practice cares. Matong talk ko ganina. As long as we practice cares. Unsa may cares? Confession, adoration, rosary, Eucharist, sacramentals. Okay? Human ako o talk karon, mag-bless ko sa inyong mga religious items. By the way, kung mahurot na o mahurot inyong holy and exercise water, holy and exercise oil, holy and exercise salt, pwede mo magpa-bless sa atong kaparian. Tanang pari, maka-bless ni ana. Unya, kini siya, mamani ato gabay, tumoy ini, dunay blessing of sacramentals. Okay? Gibutang dyan din kinihangyo ko sa itong mga obispo, tanang pari, dapat mo-bless sa diocese of Tagbilaran. Ug mao na good news na ko ninyo. Amen? Yan ako ihatag ninyo nga Bible ha. Ito na pong makatubag. Atong maminaw na di katubag. So, Bro Ryan, tabangi ko rin Bro Ryan be. Ikaw lang distribute. Dugang ini. Lima rin mo kuan? Ha? Doon na po may ipanghatag ninyo nga stampita ha. Kay kining gikan nag-Italy. Maigo ba na nila, bro? Maigo, no? Ako ihatag din tagsa-tagsa. Mo pag-ilog. Yes, Brad Ryan lang itong kuan. Mudagan naman ni. Ako ni ipaprisog mo. Ang hatag ni. Kauban na to sa Catholic Faith Defender at secretary sa CFD. So, unang pangutana, ang unang makaduol o makatubag, mo'y gaag Bible. 5 raman ni pasalamatan ni architect Socrates Buchanan nya nihatag datog 300 Bible nya ato pong ipang distribute dito sa Deliverance Office sa Talibon o sa Diocese of Tagbilaran sa sentro o dito sa ato office. So itong gibahin-bahin. Nya karon 5 ra itong nadaadi ay. Unang pangutana. Uy, paminaw mo. Unang pangutana. Kinsa may asawa ni San Isidro Labrador? Ha? Dool na yun! Dool na yun! Ay, dool na lang kay hinay mo. Kuwas nanay. Isa nay? Maria. Maria. Sige nay, basahan na nanay. May makaklaro palay ka. Salamat nanay. Nakaron. Before ako sunod pangutana, si San Isidro Labrador de ay padung siya magkuan, padung siya magpagaling sa usa ka sako, nabugas mo sa to. Kunya,
paglabay niya, daghan man kay mga langgam. Intagbo niya. Ang katunga sa iyang sako, iyang giyabo. Giyabo, gipakaon niya sa langgam. Unsay nahitabo mga igsoon? Niingon ang mga tao, buang Junis Isidro. Hastang langgam gipakaon. Yan na siyak tong nang libak ni San Isidro. Yan naman pag-abot sa ni San Isidro dito sa buwangan. Buwangan? Sa galingan. Napuno man. Yan na siyak pa dyan tong nang libak. Yan naman, mauni ang kahumayan ni Isidro, mapuri kumayan ito yung mga kauban, ang mga langgam iyang higaan, dili mo tugdong diri kang kang San Isidro. Anto dito sa mas daghan ba siya ani? Grabe, no? Extremely generosity will lead us to extreme blessing. Amen? So I hope kung doon na mo yung mga extra money, not only extra money, we can help to our building, our project. Amen? Sunod pangutana. Kinsa man tong santos akong ikutlo. Nganingon siya, the occult arts are diabolical operation. Kinsa to? Saint. Dali. Ayaw mo kahadlok. Dali. Ayaw mo kahadlok, masayop. Si Saint. Saint Irenaeus. Na-Bible, sis. No? Congratulations, sis, ha? Congrats. Sunod. Nga pangutanas. Tuminaw mo, ha? Ito di ka tubag, di pa ulion. Dapat tutulo ka Bible. Sunod pangutana. Kanus aman to, unsang tuiga nagsulti si Saint Irenaeus? 1st, 2nd, 3rd century. 1st, 2nd, or 3rd century. Kanan lang tulo pili eh. Dool na yun. Ang una makadool, may tagaan na to. Uy. Ay, magkawaw. Si? Dool. Masa na eh? Second. Wrong. Second man. Second. First, sakto. 130 to 202. 2nd century na siya. Ako'y nasipyat. No. Sunod pangutana. Kinsa maingan sa tong Santo Papa? Original name ni Santo Papa Francisco. Si? Ayan mo na. Original name niya. Di mo na Francisco. Si? Uy. Mo kailas ato Santo Papa, ha? Isumbong tamo ni Father Lucas. No? Unsa may original name? Di po mo ka Wi-Fi kay Y-signal. Di ka sa research di kay Y-signal. Nya 3:30 magkuan ta magmisa ta. Nya mag-bless ko after ini, mag-bless ko sa mga sacramentals. Nya nakoy gipang hatag din yung rosaryohan, ha. I hope mag-rosaryo na mo. Wa mo kay baw? Si Jorge Bergoglio. Sunod pangutana. Wa mo kay baw. Sunod pangutana. After sa consecration sa pari, kani ordinaryong hostias. Mo sabi na sa symbol real. Dool da yun. Masay tubag ninyo. Dali. Dali na. Dool lang. Bro. Masama na. Real symbol. Real. Sige, ato papakan si nanay. Salamat. Oh. Abtik ting itong mga nanay da. No. Sunod. Nya pangutana. Kinsa man ang gitawag dito sa Roma, he is the first among equals. Kinsa man dito sa Roma, gitawag siya the first among equals. Ang? Kinsa man na? Tuas Roma. Gitawag siya og the first among equals. Kinsa man? Si?
Kinsa? Dol? Okay ba? Dali, tara. See? Oh, the Pope. He is the first among equals. Siya mo'y nag-una, bisan tag parihura. Okay. Thank Pope. you, Father. Pope. Oh, atong pakpakan si ma'am, manager sa Land Bank. I'm here because you're here, because we are here, because God's here. God's here, that's why you are here, that's why we are here, that's why I am here. Amen! God is good all the time. Kinaraan niyan tubag. No. Doon na ako na ibinag-o, ana. Kuming ko, God is good. Grabe. All the time, siyempre. God is good. God is good. All the time. Kung inyo kong paliton, mapriso ka. Be, mag-video ko ninyo gamay, be. Kanang wag kabuhi, ha? Kaya sunod na tibok buhol na ni. Sugod lang ko sa kining Valencia. Masa to itong sultion? Kung inyo ming paliton, mapriso ka. 1, 2, 3, go! Tinuod! Tinuod kaayo. Tinuod! Ikira ko na ba? 1, 2, 3, go! Tinuod! Bantay mong mga kandidatuha mo. Salamat kayo sa inyong slogan, ha? Kaya ito dyan yung ipapriso ni mga tauhan na magsugod lang ko sa Valencia. Kaya ikiha naman ko nila ron. Ikiha lang. Isang mag-apot pa ta sa Korte Suprema. At tumangunta mo. Yan naman. Naluoy na ko. Ako kasing-kasing wala na ikahadlo karon. Ako kasing-kasing napuno na sa kaluoy sa katawhan sa Valencia. Napuno na sa gugma sa Valencia. Ako sila giingnan, andam ko magpakamatay para malimpyo ang atong oleksyon dinhi sa Valencia. Ayaw mo kahadlo. Kay ang yawa gitintal si Kristo pinaagi sa bahandi aning kalibutan. Tinoo dili. Natintal si Kristo. Ba. Niuyon si Kristo siya wa. Nya ni uno patong miaging ilisyon niuyon mo siya wa ni Kristo. Nawawa na mo. Wa naman numpag. Kadtong nanawat na ulipon to siya wa. Pila may inyong nadawat ito may aging eleksyon? 200 ra? 2,000? Gamayar ninyong value de, no? Ay mo kakuha na nga, mahalon ta kung paliton ko ninyo, gamay ra ng 1 million. Kay mahal man mo. But pasabot kung paliton lang mo 1,000, pagkabrato. Total nga inyo na kung ipalit, palit ako 1 million. Nya, napay mapalit anak. Kaya naman, ang uban na to, gamay kay value. Di ba? Mayroon ng mga tindira sa Alturas, mayroon mga kuan sa Alturas, the ICE Mall will announce to our valued customers. Masa? To our all valued customers. Ang uban kay what na value. Cha Maurya, 200 pesos, pastilan. Paggamay. Insulto kay na ninyo. Mahalon mo. Unsa mo? Kay gitubos mo dili sa bulawan. Dili sa diamante. Sa bililhong dugo ni Kristo. Unsa na imong tapad? Mahalon na. Ay na imong tapad, mahalon ka. Bisag wa na kay ngipon. No? Mahalon gapon ka. Isag tango na lay nahabilin, mahalon gapon ka. Amen? Kinsay nagtubos na to, dugo ni Kristo. The immaculate blood of Jesus. Wala nga, ayop magmata na ta. Kaya nga naman,
ang sweldo sa kandidato ubos kaysa ilang pagpamalit ninyo. Asa man na bawion? Uy. Asa na bawion? Nangutanan ako ha? Nya sunod tuig, sunod eleksyon, mamalit na pod. Oh. Ang ubang pong maro nga kandidato, kung dunay pikas mo kontra nila, ilang bayran. Mga trapo. Uy. Kita ko itong pikas. Ako lang palito ni. Dahil 3M ay nagdagan. Parang ko'y kontra. Uy, tinoo dili. Ingon anak kakurap ang atong Pilipinas karon. Wala magtinabangay ta. Kay aron mahigmata ta unya daghantang matabangan. Abi ninyo dito sa Canada na siya ko manghod. Di mo mga tanang 2 years pa siya dito. Nakadawat siya tax return. Yan ka muna mo'y tax return. Nakadawat siya $6,000 Canadian dollars. Yato na siyang $262,000 pesos. Wow! Nakita wa tay tax return. Tinoo dili. Muna nga atong pangayoon sa gobyerno karon, good services, health services, educational services, natong tanan. O ka na mga kinahanglan nato. Example, ambulansya. Napoy ambulansya, way oxygen. Napoy clinic, white lady rang nurse. Uy. Tinoo dili, magpa-BP unta ko, wa may nurse dire, white lady ray nurse. Because of election na. Nagsugod ang corruption sa election. I hope mahigmatan na taniini o mutindog ta para sa kabag-uhan sa nasod. Amen? Nya, I hope inyong human ninyong kumpisal, doon na mo'y oras ka kinalan mangumpisal jud mo, bless kita kaya ito mga pari, mga religious, mga missionary, sa religious gani, dedicated kayo na, doble ang dedication. Una nga, pangayo mo nila sa sacrament, aron, human anak, kanang inyong mga anak, inyong apo, nga masakit, inyong ampuan sa prayer, sa simbahan. Nya, daghan kaayo ang maayo. Atotoran niya, makasave mo. Pero kung natural yung sakit, go to the doctor, listen to them, ay na mo atong albularyo. Amen? So karon, mag-bless ko sa inyong mga religious items. Unya, human sa blessing nako, nanan mo yung mga religious items? Wapa mo ka-avail og by the way, ang religious items na to nas gawas, nya kung mo-avail mo ato nang gitabang sa mga scholars nga less fortunate. Gaan mo nako katong wa maka-avail nasa likod. Siguro unya na lang ko mag-bless after sa misa. Prepare ko for our mass. Ay mo ka-goal kay akong tason gamay akong wali para moabot ta hantod alas 5. Amen. So nya lang ko mo bless kay naday wa maka-avail og mga religious items. Okay? So mag-prepare ta for mass karong mga 3:30 or 3:45.